lalaki nga responsable og mahalon ang pamilya hangtod sa katapusan niyang gininhawa. Mao kining nahitubos ang kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Karon Domingo ng atong kasal, Dandan. Excited na kay ko. Ikaw ba? Basta na ibaw na ka, Steph, ha? Nga gamay rin kwarta akong imbag sa atong kasal. Ayaw ka pala ka. Dako-dako naman ang nasa kong bank account. Hindi man ang tatakinan lang mo pakasal. Isa ito pagkasal simbahan, bakit dako kay gasto eh. Uy, sabay buti mo ipasabot ha, Dandan. Ikaw ano? Tipon lang ta. Danilo, ang kasal, usa na sa pangandoy namong mga papay. Kausa na may tabo. O ikaw nga akong napili nga gusto na ko ikauban hangtod na sa hangtod. Oh, ikaw bahala. Dandan, maptos na ko. O gusto na ko nga inikataw ning bunga sa tungkok ma. Makadana siya sa imong apelyado. Ay da, Oroy. Apelyido rin may ganahan ni mo kang Danilo Stephanie ba? Usa na nga rason, Ariela. Tungod og alang kini sa umaabot na mong anak. Ay, mausab. Luway ba ng bata nga inikatawi nga way mga mahan? O gabi ni mo Stephanie no? Maluway ba ko ng babae nga paangkan lang? Buisit ka ng mga lalaki oy nga mubiya sa iyong katungdanan? Sakto jud ang mama nga niingon ay may ragyod og nabayot ka Ariela. Dauroy oy. Niabot ng adlaw nga mahigtan ka na, Danilo. Ugma naman na inyong kasal ni Steph. Oh, Silo. Ay, abi ka ito simbahan, ha? Yung naman sa mga bahay, kay daghan ng biyak yung mga marites diya. Unsa? O gano'ng mabalaka man ka? May mag-iskandalo ko dito. Kay baw sa kuasa ko mo lugar, oy. Girls, sige na oy. Paso na pa yung sa altar. Kinagpaputan mo si Danilo. Kagwapong Danilo, oy. Ariela, ikulbaan man ko. Bray, excited ra ka. Go na! Paso na, Steph! Ariela. Kada kanila kami tambong o bisaksi sa mga kasal ni Danilo. Kanang naglingkod dapit sa kilid. Nagibaro ka ni Danilo. Si Shelo ka na. May tambong po di ay siya. Ayaw mo kaikog, ha? Balik lang mo sa lamisa kay doon ay daghang pagkaon. Hi, Steph. Ay, Best wishes. Uming, may kini ka. Wa man lagi ko makakita nimo sa simbahan. Dako ba kang kalabutan nga nagkauyab mi ni Dandan. Ikay na himong bridge. Over troubled water. How cute. Uy. Oy, talagay sa reception, oy. Niya, nakabot ka taon, Ariela. Uy, si Ariela di ang nag-makeup ni mo. Gipagupahan, gikagmayos bayot da. Natural, oy. Right. Kinahanglang gwapa gyud na siya. Kaya man ang special day. Mama. Sa mga kaway. Ay, kami na'y bahala diha, ha? Kaon mo, ay mo kauwaw. Kaya tuon pa na akong ubang mga bisita. Sige, day. Uy. Magmarites na uming. Ha? Nakakita mo ko ni Shelo. Nag-talk sila si Dandan. Aw, nagsulti ra maka. Nagsulti ra pero nakita na ko nga may gunit siya sa kamot ni Dandan. Basta gilamano lang kay mi-congratulate ba? Daoroy. Uy, LR. Lahira. Ha? Bagag face mo, bayhana. Noon binaslas Dandan, no? Nga nagkarelasyon. Nga na napakita naman na siya, oy. Unsa may iyang ipasabot. Recorded by X Thunder Gaming. Danilo, ay magpagingog gusto na doon. Niya pa yung si Steph,
Daguding Hans mong gununa. Ay, sorry na ya. What do you Hi, Steph. Dan, dali kay nakita ni mong ako mga office mates. Magpa-picture tao ba nila? Dali na. Ikaw, unsa pa may mong yan eh? Noy, relax lang. Igo na kong ni-congratulate sa imong anak ka si Dandan. Kay nagpasakal gid siya. Usi nagpasakal. Nagpatuok kay nagpakasal gid siya ni Steph. Puang-puang ng bayana. Wa tay labtan na yung butan na ya. Danan hubog ka. Katog na. Nagpakasal ko ni mo tungod kay mabdos na ka. Katog na lagi. Ug man na ta mag-istorya. Magkapahibos ka, Dandan. Bay, ninyo na ka bay. Asawa na nimo na si Step bay. Busali kay ina na si Silo. May mo ba di ka manghilabot na mo o Minggo? Grabe ha. Kani adto ako'y gihimo nimong bridge aron magkauyab mo ni Step ha. Unya, di ko nimong pailabton? Ha? Di man ipangilabot sa ning ako ba? Bay Dandan? Ang ako lang ba? Nga di ka makasa sa inyong kaminyon? Grabe ra ba si Silo kay murag linta nang mo pilit nimo. Tingali bayag siya makaingon na nga masamok mo ni Step. Asa ka? Malakaw ko. Gabi naman. Imo kong biyaan din sa bahay nga ako raw. Oy. Kadako ni mo gidad madlok yapon kang ikaw ron usa dinhi. Dandan, dili na mao. Mga nakay na ko. Mulakaw ko. Mubalik din ko gay ko pugni ha. Dan, thank you gani aga cute. Ito mo. Tamis ni mo. Mura kag orange lang siya na. I need you, Sarah. Nilosan ko ni mo. Ayaw ko. Ayaw ko. Mag-refine lang doon. Bawa ko. Yes. Shelo. Shelo. Ang cellphone ni Dandan nagsikikring. Kisa man yung nanawag? Si Relo? Kisa man yung si Relo? Ang labtan na niyo ako sa silpon. Ami-dami. Pida. Nga nung suko man ka? Kisa man yung nanawag ni mga Ay, pangutan na eh. Hello. Sarilo. Buwan ako. Buwan ako Naibaw. pagkuwatang. Dili lalaki ang nanawag niya. Unsa day? Madto ko silang Shelo? Manungka nga. Magdos man ka, oy. Tuas silang shelo ang akong bana. Kay ilan ni kipuhat ako. Manabla ko. Shell, doon ko. Ngita na ito, Steve. Naku. Anilan sa puta queen. Unya na lang pa ulitan. Sasumuli lang sa lagi ko. Dili na kinichismis. Ay, niyalagi ka, Steph. Ba't sa ato ni mo? Steve. Mo tayo pasa ko. Ay, gano'n. Tungod kay bigaon ka! Minyo na si Dandan! Buwisi siya! Buwisi siya! Steve, buwisi siya! Pagdungan mong doon sa pag-ambak sa impyerno! Sakit sa pala, Step!
Mga anak na siguro ka! Dato na ka sa ospital! Tara! Dali, nadun na to siya sa ospital. Sakit na siya, dali lang, sakit na siya. Lakot lagi ko ni mo, ha? Laak mo to kung minuway anak! Recorded by X Thunder Gaming. Nawagtangan ako pagsalik ang dandan. Nagguba ang among kaminyoon. Ako si Ciara, ginaingon, pasag di ang tao nga negative ra kay gunahuna og nagbuhat-buhat og istorya batok nimo. Kay kana no, kasuya lagi na ang nagpalabi ni ana. Mao kini ang nitabo sa kong kinabuhi, nga dili ginako mahimong may kalimtan. Ay, Congrats, Yads. Ikay na koronahan sa Misgida. 2024, dinis to barangay. dili ta operahan yun, no? Hindi. Kinawa na yung taon. Ay, matsalam si Yots, Gob. Ikaw, kano sa mapili, ha? Ako niya na kung mawa ang akong papa kanang wa na siya ba? Ano? Uy, nganyo man. Pulis kong papa, bayot. Pulis? May gotas buwan, pistola kung ibaw dyan ka. Mga pilapil kong grandpa. Ay, kadok polis, ay. Ipakita ang imong pagkabayot. Bayot man ka. Oy, di lang dyan kong pagkita kay sakit, kay kumo sa pulis. Sige mo practice, sige baging taon. May kadiha, ha? Kay okay rin kay imong pamilya nga mag-chuyab-chuyab ka. Si, mo lagi, eh. Swerte bitaw kay nga akong pamilya, Gob. Kay, gidawat ko nila nga, ingon ni inik ko, ah. Darang inyong sumsuman na sisig. Thank you, Mother Earth! Ay, Mother Earth. Kuman ninyong inom ba? Pamauli na mustag-sa-tagsa ninyo kabay, ha? Yes, Mother Earth! Yes. Ay, Mother Earth. Ay, BFF, ah, labot na imong papa. ako papa. Ako si Kuya Tun. Dada nyo. Uy. Kami nang imong gabi. Ay, papa, uy. Kadagan good ninyo. Kung sa may gitapukan niyo din, he. Nag-celebrate mi, kuya. Ay, kinsay nag-birthday? Ang imong only son nakadaog sa barangayan gay contest. Ay, siya'y naray na? Yes, father. Uy, congrats, nak! Salamat, uy. Sige, sige. Padayon ng muriya ha, kay mag-ilis ako. Okay, father. Inaana pa lang ako ang mahal nga polis na budawat sa akong pagkabayot. Ako na siguro ang pinaka-happy nga tarang bayot ti mo kalibutan. Oh. Good morning pa, ma. Uy, ready naman laging pamahaw. Oh, Kalami good anak nak. Ikay nagputsero? yeah. Ako Dali na mo ay mamahaw na ta. Kasayagod niyo mong nakaluto. Oh, sa iyo man kong nangumpra dito sa merkado ganina mo. Kanya nga ako premyo. Kuan, akong premyo ba mo akong gikumpra. Ang premyo na akong gabi, akong gikumpra. Ikas out na ako, mo akong gikumpra gyud. Oh, nasay para inyong papa ma? Cash. Pastilan. Musamot gumig katambok si mama ni mo ni Shara. Ay, ganahan man ko pa, ma. Sige na, may naman nambok mo. Mama, ha? Ma? Okay, okay. Sus, sige jog panghambog ang bayot nga nakadaog siya last week's Barangay Gay 2024. Kadiyat tingnan suya ang kaskumbe prinsesa. Ha? Ako? Nasuya? Excuse me. Basig ikaw ang nasuya kay wa ka makaapi. Ang ano suya ang ko? Tahan pinugos kong mahan. Ikaw, princess pa. Di man sabihin mo apil ka.
bisag unsa nga beauty contest whatever nga pagwapahay ang contest kay di gyud ka pwedeng mo apil. Kay lagi, Ay, tiwasa nga no. Ay sudi lang kay naibaw ka na. Unsa ka di ba? Tiwasa kung unsa ko. Hala, princess. Ang imong nga princess. Pero ikaw, Disney princess nga marites nga Fiona. Oh, di ba? Kaila ka Fiona? Nakaila. Asawa siya ni Shrek. Oh, correct. Good answer. Ayay! Sagpa ko nimo. Uy, Kay makalagot kang bayuta ka. bayot ko nga nagdinaki ko. Sagpa mong kagbatiya kang naon. Gusto ka bugno, day. Gusto ka bugno. Asa ay! Ari ka sakit sa kubuhok. Ay, Taday, yun, ha? nagpintara. Ay, Bidaway, bayot. nakasagpa na ako. Ikaw pa ang batiya kang nawang. Ow! Ouch! Ouch! Aray! Ay! Tama mga silingan! Recorded by X Thunder Gaming. Wala lang unta ka mo patol ni Princess Quab. Lagot ko, babe. Iya ko gisagpa. Walang gibawsan nun tayo tayo magsagpa. O sagpa-sagpa sa di mo. Amo to'y angay Ay, niya. bugno, ah. Ay, bugnoon ko bitaw. Oy. Nabunog ang gaga, nabunog. Nabunaw lagi, pero gikiyapod ka ninyo. Pagkiyaan siya sa asaw akong hadlok niya. Pagkatubang tayo mo karong gabi ide ay, tapos barangay huwal. Mau ba? Pagkatubang mo? Atubang may kay magbabayad ko no siya sa akong pagbunog niya. Tuga-tugang pa nagpa. Nakalimo siyang bayot ko. Lalaki ako! Tagam! Nya, kumusta niyo Jose kay piikap? Bunda kag tricky. Nibayad ko. Nibayad Oh, ka? sure, nibayad taon ko. Ay, noon. Taon. Oh, ngayon sa 1K. Pero badakan ako tricky. Mingising Disney princess nga maritis nga Fiona. Hala nyo. Ay, ka. Tagam. Ay, next time ha? Hindi na ka mangugno si babae ha? Ang Ha? babae. Ang Sa totoo? pariyan ni mong kuhan. Ay, Hindi gipang maging ano. Iklaruhay mo sulti. Di na ka mamugno ha, Gab. Okay. Ano? Ay, pakawawi ang kuan. Unsa? LGBTQ. And sige. kay mo na hinungdan nga mawala ng respeto na to ang mga tao. Respeto pa kita ba? Sorry na yan. Sungo. Guys! Naibaw naman sa latest chika? Unsa man oy? Huy! Nadakpan ako no sa mga pulis ang bayot! Bayot. Pautan ako kisang bayuta, oy! Oy! Ay, di kisa pa, hindi si Shara! Unsa? Oy, ngano man oy? Dunay gitagak! Unsa iya gitagak ko? Ako na bebe. Basta, kamo na mo sumpay unsa gitagak ni Shara. Pamin ako pa. Kaloyan gas Ginoo anak. Maayo. Oy, murag imong best Efron nga si Divina. Dayon lang BFF. Hala, BFF. Niya ka? Kuan, alangan. Amo maning bahay. Unsa ka ba, oy? Naon sa ka? Napalaka ko kay matod ni Princess. Nadakpan ko no ka sa mga pulis kay kanang may gitagak ka. Oy, Gitagak. nabuan na ng babayhana. Hala. Unsay pagtuon niya sa akong anak na maligyag siyabo? Oy, hain man na siya ba? Hain na babayhana? Ayaw na pa. Ako na makiksulti ni Princess. O banante ka, BFF. Asa mo na kapagitaon si Princess? Moderitso ta sa Shumayan. Dito to na ko makita nga gitapukan sa mga chismosa o mga chismoso. Hoy, asa mo paingon? Solngon o sudyaan lang mo si Princess Gab. Ay, kuyo ko be. Mida, naghasik sa duglag game ni kanahan. Hala, naaras Princess ay. Dali. Oy, dara. Ato duolon. Tana. Hoy, Disney princess, number 2 sa Fiona. Ngano ka bayot? Bidang nga no. Be, dire. Ako na makiksulti ni Hagab ha. Ako lang. Princess. Anong nanabiman ka? Nadalakpan ko sa mga polis.
Kay doon ako'y gitagak. Ha? Unsa man na akong gitagak, oy? Oh, Bitaw. Unsa ko gitagak? May ikang buhat-buhat istorya, no? Tagak-tagak. Unsa man na? naunsa ba ya mo, oy? Di man mo ka istorya, bakak, oy. Hala? Baka Ato pa. Okay ra kaniyang may istorya og bakak. Pero ang imong gitsismis, nasakitan. Unsa ka ba, oy? Sas. Oy, ikaw ba, Disney Princess nga, Marites nga Fiona ba ganan? Kaya ka nga, mumbog na mga, usak ka ng paukyab o chismis, no? Unsa man, ganahan na sir ka nga, gusto ka madapatan sa tika, ha? Pangwarta mo na mo, ha? Unsa man? Sas. Sas. Kana mo, BFF, di ba na? Gab, tana. Pait kay ning magkitubay tagamay utok. Ay, Kinsay ka mag-utok? Kinsay ka magpangutok? ikaw? Aw, kita din mo sa kong utok? Nawa, awa, tsuwe. Mau ka na, Shara. Dugay na kung nakastuyo. Sige na. Kita na pa. Ombil. Nauwi. Gituyo ko ni Kagilok para na ni yung mo. bungot, uy. Ako lagi ni gituyo para ni mo. Abil. Talikod be. Abil. Talikod ba? Talikod. Talikod ba? Sige na. Talikod. Abil. Aray. Gumuhat ni Nino. Ano mga bayot? Ikaw. Ay, Abil. Ay. Ganahan ko na malipad ang atong relasyon. Recorded by X Thunder Gaming. Kami gyapon nun si Abel. Minanggak ay kuniyo. Isa mo tog kasuya ang auksilingan namong Disney princess nga Marites nga Fiona. Wagi tambal sa taong nga suyaon. Maura gitna. Mao kato makasama ang kaagi ni Sierra dinining tulumanon. What's the style? Disney Princess nga Marites nga Fiona is style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Cecil Danyosos Cabrera, dalit Sus Cabrera, dalit sa RMN Drama.